ready na mga person kamato sa eskwelahan with mga anakins. Entoy og Celia Rose. Naka-ready na din yung mga zay kamato na sa eskwelahan kay alauna ang ilahang recognition. Wala ta naka-update ka ganina pag di ka na sa garden kay akong cellphone gihulaman. Gihulaman ako cellphone ni ate kay gamit pag picture ni Jairus kay kuan ila. Ilang cellphone daw is daot daw i-picture or sa pakahay. Kuan sa ilang cellphone diferensya basta kay gihulaman akong cellphone ni ganina kay gamit nila kay nag-graduate si Jairus ganina anak ni ate. Recognition nila karon sa hapon. Dito sa kusina man na. So, ito namin guys. Ito namin guys. Update ka na mo pag-abot ng masisilahan. This is the day for the parents as well as for us that let us relish the joy that push with things is right there in front of us. It is actually our choice if we will sacrifice and work hard enough to achieve our goals. It is our choice if we will brave enough and willingly take the risk to reach the goal. The path to success is unique and it should be well. Update mga madlang people. So nakaulit na diri sa among munting tahanan nya. Nakainis na may mga jay. So karon kay kanang nakapasar man atong mga anakin sa magluto din og spaghettihon. Ni mga jay. Gitagaan si dudong sa ang papa sa para palit sa ice cream mga jay. Wala na palit sa ice cream. Among gipalit is spaghettihon mga jay para daghan ang kaon ba. Magluto pag spaghetti. Sa rin siya kagilog ko nga akong luto ng spaghettihon. Magluto din ko karong spaghetti mga jay. Isa ni siya kakilog ko nga. Andin kani siya para ni ugma sa dalo ni mikmik sa ilahang kuan. Para ni kamikmik ugma lutoon ni nako nga snack kay ipadala daw sila snack ugma ni mikmik sa eskwelahan. So gipalitan ako siya dani kay magkutsinta ko mga jay unya na din eskwelanan o disposable. So kani karon mao ni karon akong lutoon. Na din tayo kalok bread. Imbis na mag-Jollibee, diri na lang ta maglutog spaghetti sa diri na lang mi maglutog spaghetti mga jay sa among balay para makasave ni mga jay unya tanan pa mi makakaon. So ako sa din siyang lutoon. Nanali ko tubig diri akong gipainit para atong latan sa pasta. Kung ate ko, ano sa ate? Ate! Tuma! Saan mo na, hindi mo makaon. Ito na. Ikaw, igutom mo. Igutom mo. Ay, spaghetti na ako. Hindi magkaon na dito. Gitu na. Pagkas, asin ko. Pagpatindi naman pa. Bundak. Ma-open na lagi na. Basta dahil di open. Lamayag, lagi kayo maisiwit-sipon mo. Bata na ito, basta namin sabi.
Basta man yun. Mas, napamayat doon mo. Wala naman na yung trabaho ito eh. Ay, wak mo. Mahalo na ba? Napayat doon isa mo. Wala. Laki ni Wilson naman. Laki ni Dami mas? Tidak. Kan ka manok mas? Sango West. Manda mo dito. Magpunta ka kami. Ano yung tao? Ano mo dito? Ano si Ay. Sabi mo sinara ni Kuan? Sinara ni Maria? Ready na day akong para himuon sa sauce sa akong spaghetti. So na nakoy hotdog then ahos ugat sa lagi akong panakot pinagatunga sa cheese ako pang gigutadon niya ato dayon ketchup ug ang sauce sa spaghetti unya napud tay ginaling diri nga karning manok. So muna akong isagol sa akong spaghetti. So nakaluto na dai ko sa akong sauce sa akong spaghetti mga dzay. So na din siya karning manok nga ginaling dayon hotdog og ang ibutang atsal. So mura gito akong panakot kanina mga dzay nga akong nahikay kay mura atilabol nga panakot diri sa ako ang kusina. So wala na ko nangitaglain nga panakot mga dzay. Oy, so mura to akong gisagol sa kanisa luto na ni siya unya. Dili na ko i-mix sa kaldero nga dako kay dili man siya masigo diri sa atong kalha kay gamay man akong kalhaw ni sagtunga man to akong pasta nga gilapuan. So dili na ko sa kaldero i-mix. So dili ko sa lamisa mag-mix mga dzay para makita ninyo ang akong purpose video. So nalay ko itong tunganan sa kaldero para kita magkuhan sa lamisa mga dzay. So ako na ibutang ang pasta. Dili na ko siya i-mix sa kaldero nga dako kay dili masigot sa akong kalha. Gamay kay akong kalha. And then ato na din ibubuo ang atong sauce. Pasayan sa minura ni Rinjals. Muning spaghetti ni Rinjals na ala Jollibee. Charis. Ala Jollibee ni spaghetti ni Rinjals na dyan. Lamit pa ni siya sa kuan. Lamit pa ni siya sa Jollibee. Ha? Saka na Rex? Lapit-lapit ka sa akong vlog. Dapat talaga na tarik. Hoy, Ingon siya. parang di na Rex. O, dili na to siya gimik sa kaldero nga dako. Wala na problema. Kani ba? Para kung kalha mga zay, makuha man kada to kay mag-awas-awas man ni. Kani. Yan na kada ko. Siya dito din himo din na siya ice para sa among negosyo. Kumain ko spaghetti mga zay, kami siya tawag pamilya. Pero halang man tawag pamilya. Ay por balik lara on ay. Murag na ka. Nabunitos dudong ay nasa gay ayan. Nakapalit siya disposable nga kuante sudlan nante. Tag 25 ko. Isang silupin. Isang silupin. Pang sudan? Naman kayo mong silupin diri sa una oh. Katong pang baligya ba? Basin ma, kuan din siya. Hi guys! Ani ah? Ano lang ko man paayo. Karon day guys, nakalaga kong isuon guys. Ano ba ito isa ito isa? Kamay mo lagi nang gisulog ng kuan. Ay, Kamay mo lagi nang gisulog ng kuan. hello guys. At day guys, magkiluto sa iyan niluto guys. Ate karo mo, ate karo. Karo mo lagi nang kuan. Minoy. Sabi ni kanya. Diyan ko sa sa sabon. Ay, ako day. Ang pala dito, sunod. Magugas wa kay mo ko pala. Nako ra mo di man sa kuan sos. Ako kay kailangan niyo. Sinan. Tampang man gay lupa ko diri na. Alam mo rin. Ako kay Ikaw na kaya kana pwede ko mo. Do na ka kilo da. Isa ko. Mura magdo ka kilo. Magkakasi lang. Basta na rin. Duro mo Jairus kaya graduate na. Pagkitilan. Pwede naman ha, butang mo lang.
Ano naman naglaw? Ha? Pagkadala sa kanya. Handid kasi tabos. Nice. Sigala tabos sa kwal ba? Ito sa Facebook. Ay, dagan kila mo bang nga adlaw nga panahon. Siguro yun yung pan. Amo ba ini? Blender. Ikaw ba? Wala man na. Ikaw naman. Wala man na. Ha? Kama may bananarap sa balay. Alam mo, di pariban ang bukong sirin Oh? Abi ko na pariban yung buko. Well, hindi man jud yung buko kay pag dili kuan kay mura man jud pariban. Ayaw rin nakikita mo. Mapalitan ka. Mura man nagbuko gabi. Mura buko sa pilok. Nagawat-awat sa atong pilok bitaw nga papel niya iya kay ito man po. Yan pilok. Mura sa electrical. Mo lagi sa buko lagi. Nagawa nila itong tuan. Diri oh. As kilok. Bain na sila. Dapat sila yung batong. Bain pang boy na imong. Ako nang tumboy ba na? Hindi ko ba? Oh, boto. Nares, kaya wala man yung ano Wala sa di ang. Tabi ng grade. Tabi ng ay ito na kapag sa classmate na bayo. Ay, kada nila ilaba. Nakabiling ko sa ligid. Nain mo kayo. Og nagkatutoy mo. Ikaw ko na mamay. Kita, friend mo. Oh, pila sa tutoy. Atong Disney princess ba? Sa kulong mata. Kita, mayot. May pagka ako sila daray mo na tinitmet. Nasa